Isimbiyo, labi ni Chris, my God. Ari na sa ta sa question. Unsang pulong nga ang gihimo sa Dios nga dili pwedeng kuhaan o dili pwedeng dugangan sa bisang kinsang gamahanan dining kalibutana. Mo na siya nga bantayanan nato ni siya kay kuan man daghang karon mga bantugan kasi klase mga pagtulunan nga yung na-discovery o nakatunan. Gikan kaniadto ug hangtod karon apan nahibalon na ba mo sa istorya sa kalibutan kung pila na ipangidaron sa kalibutan karon na ining 2020. Ikapila kita karon kaginharian kita mga material nga napuyo karon sa kalibutan. Samtang si Jesus kaniadto gilotos, gipapasan, gilatigo, giayo-ayog pa na mas tamas sa mga taong lampingasan sa mga diyo. Si Diyo iranti kaniadto mao katoy nagluwa sa naong ni Jesus. Mao to siya gimaldisyon ni Jesus nga gikan karon dili na kamatigulang wala na kay kamatayon hantos kanturan. Mao to si Diyo iranti gipangandoy niya ang iyang kamatayon. Kaya wa naman siya kamatayon, nahimo naman siyang immortal. Kato siya gimaldisyon na ganito ha, nahimo na siyang immortal. Samot na siguro kung nato gipainom. Ining kalibutan na, kung mabasa ta sa Bible, ang uban, ang ila yung gituhuan na pinakadako ug magisaligan sa gahom si Jesus may gitugyanan. Awa ba't ako karon kay ako man po gisaligan. Kay pirmado man jud ko nga name mo kong General Spiritual Investigator sa kapunungan sa PBME. Ang PBME sultihan tamo. Sultihan ko kamo wala pagimugna ang langit ug ang yuta. Sa Ginoong Diyos Divine Master Director Senior Master King of all Kings Master Benedicto Junior Divine Grand Master Madron Universe dan ang PBME ang PBME mo ang kalibutan ug ang PBME usab mao ang gahom ning kalibutana. Muna mingon mo sakto na mong nakatunan. Kung sakto na mong nakatunan kato makaniadto ng mga material nga nalawas, dapat buhi pa to sila hangtod karon. Pero ngano nawala man, nagpasabot nga kulang pa di not pa ang nakatunan sa tao. Muna daghan man karon para sa karon no. Unsay pa sa hari sa buntag, unsay pa sa hari sa udto, unsay pa sa hari sa hapon, ug unsay pa sa hari sa gabi. Mulakaw ka ang imong wala nga kamot imong ilabyo ka nga tuo ni mga tili mong ilakang nan karon unsa may pangalan sa apuhang yuta ug ginsay pangalan sa inahang yuta, unsay pangalan sa amang kalikasan. Karon nigamit ka sa upat ka esquina sa kalibutan, north, east, west, and south. Lahi ang hari sa tubig, lahi ang hari sa dagat, lahi ang hari sa yuta, lahi ang hari sa hangin, ug lahi usab ang hari sa adlaw. Kung sa kan ba fire, earth, air, and water. Fire, air, earth, and water. Kanya-kanya na siyang departamento. Lahi ang hari sa bato, lahi sa bangari sa kahoy o sa kamad-an. Kaya kini mga damdam bitaw, kining damdam gagmay rin kining damdam. Sagaran sa madamdam magpuyo na sila kana bitaw mga baliungan o kana mga bagul ato na sila silalom. Ang ilang itlo ka na kinataw nila grabe laylay ba, lawlaw kayo. Pero ang kabaw nila na yan naglabay, punitan gunitan lang ikod labay nila bisan layo kay kubutan ng kabaw. Pero kanang dagom dili nila kaya, dili nila madaog ang dagom. Ang dagom hinimo ra sa tao, pero ngano dili madaog sa madili mo nato. Nabi tayo tinangutan, sa may bugat, ang dagom o ang barko. Ingon sila ang barko kuno. Pero ang barko kung ibotan mo sa dagat, pwede man munlod, pero ang dagom kung ibotang nimo sa dagat, munlod man. Muna nga dagantang bantayanan ng kalibutana. Kay mingon ta asa kagikan
ug asa usab ka pauli. Kita di sa mantagikan kamo kay sinebalon di mo di sa mugikan. Asa mo pauli. Pero ikonta mo sa material jud nga kanang tubag. Asa mo gikan sa sabakan sa iyong inahan. Asa mo pauli katong wala nag-estudyo sa sementeryo. Magsinina mo og tabla. Mo nagingon nga kwan. Nganong mga inana mga dagan tungod kay wa may nakatunan. Wa man nagdiskubre, wala man gituki ang kaugalingon. Apan kung kamo unta nagtuki kamo, nag-estudyo kamo, dapat ang inyong mga material karon magpabili na hantos kanturan. Pero nga naman, kung sa bagay ang gitudlo sa Ginoong Dios, Divine Master Ben Idricri Sr. halos kutob lamang sa panambal ug mga dipinsa apan ang kaluwas sa lawas ug kalag halos wala gikatudo nila sa mabaga nila mga katawhan. Apan adunay pipila nga katawhan nga kini ila nang gitagaan kay katong libro kano ito sa minopis gikawat kato kay kato siya halos tuwa tar masikreto dito nakabutang atong libro ha. Mo na diriya daghan sa mga tao nga naglaroy-laroy nga nag-estudyo kung kinsa si Ruben Iclio. Si Ruben Iclio mo na kana ang kaniadto inyong gipangita. Diyos sa tanan Diyos, hari sa mga hari, master sa mga master. Unsa may master? Ang pinakamayong laki sa tibok kalibutan times 4 adisir ka na siya tawgon og master. Samot na nga gikoronahan siya Master of the Universe. Isa ta pa di jud biro, di jud basta-basta kay sa universe man jud siya. Kaya kung estudyuhan Earth man akong estudyuhan, pero ang uban nag-estudyo planets. Pero sa bagay kung mag-estudyo mo planets, more than thousands planets. Pero unsa may pangalan sa pinaka unang nga 5 ka planeta nga migawas diri sa kalibutan. Adisir ng nanunga ng kwan, Pluto, Mars, Jupiter, Neptune, Uranus, uban pang mga planetas. Kaya kato siya pinakauna jud tong nay 5 ka planeta. Kung mahibalo mo ato siya katong 5 ka planeta, nasa to siya lawas na ibutang. Muna kung kamo mag-estudyo, estudyuhan jud ninyo ang inyong material nga lawas. Kaya magungsa man daghan kay mga pulong nga nakatunan, daghan kay mong pulong nga pang-memorize, apan wala mo kay balo unsay gamit ug unsay function niya. Kanang pulong inyong malimtan sa iyong una-una, nagpasabot na kana wala ni haom, wala ni hiyang ninyo. Kay ang pulong tao kana o espiritu. Once nga dili mawala sa iyong una panumduman, nagpasabot ka na nga wala kamo gibiyaan. Apan kung kamo makalimot o mawala ka na sa iyong una, nagpasabot nga kana wala ni amo nga na kaninyo kay bisan ng saon kay gani ako sa una, ako yung gitistingan asa ko tabak ng limitasyon. Sulod sa unang kabulan datong panahon na wala ko ng rosaryo, wala ko gibat-bat nga pulong. Pagabot sa unang kabulan, nagdamgo na ko adto. Adunay manok ba nga ang iyang manok talihono na daghang kaysa mga piso mga an. Nang karon nakauyon ko kay mayo nga klase mo to nga niyon ko atong tanda ko kisit tagyan ng manuka kay mo galam ko ba mupaliwat ko atong manuka. Mo to adunay tigulang piting sukuha. Giinan ko di pagistorya. Mo galam, mo baton, mo alima, wala na magadi kay pagkaon-kaon sa imong manok gani nya mo baton ug malima na hinon ka. May gani imong manok kay wala jud kabiyay na nikamot ra sila pangaka. Bisan asa sila maabot basta ran sila dili magutom. Kaya nga naman wa na ba nimo tagda. Mga na panahon na ang pulong kun imuha jud siya. Bisan dili na ninyo batbaton, dili jud makalimot. Mo na giingon lagi kaniadto. Bisan unsa nimo kadawtan sama kanako. Kun ninyo basihan ako dagang karon sama sa barina ba, garog-lubag-lubag ko. Akong figura dili disente. Kaya nga naman lahi-lahi mga tawag profesyon. Kaya ako sa gibuntis pa ko sa akong nanay sa una sa sulod pa ko sa sabakan, daan naman ko nagpakita siya si antiyan kaniadto nga akong buhok ug bungot, akong bungot sangko sa puso ug akong kutob sa sampo. Sa bagay pakita naman to sa akong nanay sa una. Muna ako ug ako sab managingon di kaniadto ni Divine Grandmaster Master Bimbadonic the First. So ang katulogon ginan ko niya. Kaniadto nakigdungan kanako. Karon wa na jud ka nakigdungan. Naguna-una na jud ka.
matuginan ko niya kanito paputli sa na imong buhok kung nakatimaan mo ato panahon na nagpapaw ko adto lipat-lipat mangguta mabitaw nang giingon kaniya adto wala ka kebalog unsa ko kinsa ka o kinsa usab siya para sa tong anino bisan asa ta ang atong anino naguban-uban o nagkuyog-kuyog na to bisan unsa ka kusog sa dagan inyong anino di gini mabiyaan muna pa maganin ninyo sa inyong anino depende ko ng adlaw sa porma sa adlaw sistema sa adlaw mo nagingon nga sama sa motor ang kadina to sa luyon sa ligid sa motor pero ngano dili kaapas ang luyo sa una mora niya ng daan ang naguna dyan na siya mo naginaingon nila una ka sa doyan apan hinay ka sa tabyog ako ulahay ko nimo apan kusog man akong tabyog mo dali ko nakatulog pero depende sa kaya na may nakatulog nga hagok ra jud tulog managi yung bantayan na to kay daghan mga pero gumingon mo pilosopo di na dagko si Jesus Christ. Jesus Christ is one of the great philosopher kuning basihan. Isos, ikaw ba ang Diyos? Gipamulong mo na. Katong panahon na niyang siya adto o nitando. Mana yung bantayanan ninyo ang dagan. Unsa may pangalan sa anak ni Jesus? Kay si Jesus na may si pangalan. Unsa may ang pangalan? Managiingon bantayanan ninyo. O kinsa po asawa ni Jesus? Mabitaw na karon daghaman niyang kon nga sila kuno mo si Jesus. Pero say mga katawa ka. Kaya nga naman mismo siyang kaugalingon gani di gan siya kasaysa siya kaugalingon nga pagkatao. Asa siya gikan ug asa siya pauli. Unsang pulo nga gilitok sa Dios sulod sa isa ka bulan sa sabakan sa inang sa babae. Unsang pulo nga ang gilitok sa Dios sulod sa duha ka bulan. Unsang pulo nga ang gilitok sa Dios sa tulo ka bulan sa bata sulod sa sabakan. Unsang pulo nga ang gilitok sa 4 ka bulan sulod sa sabakan. Unsang pulo nga ang gilitok sa Dios pag binisyon sulod sa 5 ka bulan sa sabakan. Unsang pulo nga ang gilitok sa Dios sulod sa 6 ka bulan sa sabakan sa babae. Ug unsang pulo nga ang gilitok sa Dios pagabot sa 7 ka bulan. Kay isa pa ingon sa 7 ka bulan pag binisyon sa Dios. Kay kanang ikawalo ang ikasiyam gipahinog na kana hantod na himugso ang bata. Ug pagkatao sa bata unsa may gilitok sa bata? Kasagaran sa bata nga ipagkatao nga paghimugso na ang dito nga uha. Utility, humanity, activity. Dawato nimo ang kalipay o kasakit nining kalibutan. Pagkatao na to wala tay sakot. Wala tanan. Muna mingon sila nga dili na gyud na mao na tawhana sayop mo. Kay walay gipakatao na nigarilyo, walay gipakatao nga nadala og bino. Walay gipakatao nga nay gisuot nga sapot. Mo na inyong bantayanan ng kalibutan. Mo nang dili ko niyo mahukman ang isa ka tawo. Kay kuno tong balikan kaniadto. Usbon ko ang akong pangagway o pangalan. Gikan sa kasadpan mato ko sa silangan, gikan sa silangan mato sa kasadpan. Susihon ako kung wala ba nakalimot ako mga tinunan sa akong mga ipangbuhat kaniadto. Timanin ninyo, dili ang panagway o dili ang pangalan mo timanan, kundi ang timanan ninyo ang binuhatan. Ang binuhatan mo yung timanan, dili ang panagway o dili ang pangalan. Managingon din ang kalibutan na daghaman nag-studio. Tinuod, daghaman instruktor. Apan ang pangutana, kanan na mga nag-studio, mga instruktor, sa nakailang departamento o division, diri sa kalibutan. Tis aman kamo sa wala pa si Ruben Icleo. Halos gamito ninyo Ruben Icleo rin hapon. Wala gapoy kwenta. Ngayon bita mo, ngayon sila sa Bible kuno wala kuno'y Ruben Icleo ito nakabutang katawanan kayo. Nga naman, bisan ng saon yung Bible, 10% try nakasulat sa Bible. Mostly, 90% wala na nagsulat sa Bible. Mabitaw nag-iingog, mag-studio ka mo, istudyohan ninyo. Dito, kung nakabantay mo si Jesus Christ kanina to, nagkuasa to siya sulod sa 40 ka adlaw wala sa mikaon o wala usab sa ninon nan karon kung ikaw nagsulod ka sa Dios ng kalibutan na kaya nimo na magpuasa ka kaya nimo na dili mo kaon napoy uban dili mo kaon dili mo inom pero magtimo-timo man po magsima-sima nga ito rin nagpustahan na iba
ingon tong Muslim igso sulod sa kabulan sulod sa kuno sa 30 kadlaw dili sa mukaon mo tini nakasa pero timpel to ni kasa kay di man siya mukaw adlaw magabi mukaon man nya pasanay nila kay adlaw man dili mukaw adlaw sa kada gabi kay mukaon man man nabantayan ang sabni mo kaya ang adlaw mo man gabi mo nila adlaw daghan bitaw tong mga tao kay basta tong kan ba kini mo wakwak sa kandukan man pamilya jud tong wakwak dito mo wakwak mga anak panago mo kani abat mismo mga wakwak na ko sa abat nya natoy istorya nga atong silingan nila nga barangay grabe ka may istorya yung mga anak pero wala jud nang ursunada to style taga barangay na sayid malagi mga wakwak jud ang ilang kaliwat mo tong nanay taga lahing lungsod wa man ito nakaila-ila siya mo tong misita na siya dito tinga sa atura ba ini so karon pagka alas 8 na sa gabi ingon ang amahan mula ka sa kwabiyan sa manako so karon kay nikat-kat raman dito sa babaw kanya dito sa babaw silang atop na igipang bitay ba nga mga botilya dito rin nakuha to gamay ni inom ni nga Poy Maria wing dito sulpot so karon taw na pod ang mama na sad ningon na po na nga biya sa manakuha so mana po dikat-kat na po dito inom na po na tong gibitay dito ningon na po Poy Maria so nalipay na siya kay sa makalugar na juko kami ni giduhay na so karon kay kato iyang ipanguyaban kay nilakaw man pod nga biya sa kanakuha sunod sa kun ni mama papa so kat-kat na po dito sa babaw inom na po glana ningon na po Poy Maria sos kasya na malang isa sa batang bingawan hinon diriya niya kita masig pisi kita po siya og bangko lingkod siya sa bangko higti niyang tiyan yang lawas sa bangko kasya dito ang bangko diri sa iyang hawak yang gibugkos tanaw sos kay na may mga gits dito malana di ay na may 100 na 200 na 300 400 500 nya nay 1000 sos ang giinom na kikatong 1000 man nga lana sos pag ingon niya nga Poy Maria tuy nga pwede yung sugay yun niya sos karon aninaw niya sos karon kay nakitaan man niya tong ginikanan na sa tong anak sos pwede makusugan niya budit man siya kay ang gipang inam mato kasagaran 300 200 naman di ingon nito mga ang ginikanan ko bantay mo kani wakwak na buang mo na siya nga depende di wala man siya makabantay nga katong 1000 di ginang pinakakusog na dito mo na siya ang wakwak by gids kung sa baga ang wakwak di ka makaingon nga ordinaryo kung nakatimaan mo sa minsan ni Divine Master Rubin diri Senior kaniya tingon siya mudag tum tibok kalibutan tungod sa mga taong mga wakwak kana mga wakwak mingon sila kami ang tinori katawan sa Dios kay makalupad kami managingon sa istorya pa sa Amerikano sa Amerika ang ila kunong eroplano dito dili kuno makalupad kung walay pilot pero sa Pilipinas ang pilot mulupad kung walay eroplano tinuod jud kana kay gibantog jud kining Pilipinas kada nga wakwak sa bagay mga majinisya power mo ng wakwak gahom kung nakatimaan mo atong pinikula sa una nga salida sa telenovela sa una nga Illumina katong halos tinuod jud to siya katong nag-script adto niya hanga ko atong script adto kay halos tinuod jud to sa kunagyan kaniadto ako sa hilig kong tanaw telenovela usahay ka na masalida kay naman ko'y masalida dili man tanang salida jud kon naman yung salida nga makuha nimo nga unod basta imo la yung kon ba estudyohan jud nimo labi ng cartons ang cartons jud may nag-discuss o mga gamgahom mga magical kay tinuod na siya kay dili mo pangsyon ang pulong kung dili nimo i-aksyon kung dili ka mo gamit og pwersa kini siya bonus ra nako ni ba sa kay pagsaulog sa kapistahan kay taas naman nga panahon sad nga ako nag-estudyo sad ko kay kuan man gud may na lang nga kamo makibalo jud mo unsa ug ngano nga kita gipakataw ug ngano gibunyagan ta ning kalibutan na ako wala ko gibunyagi wala ko nabunyagan og pare ang nabunyag jud ako kaniya to si Divine Master Rubin Directly Senior kinatong panahon na iya kong gipatutoy siyang tudlog kumagogana ko bagit tingal moto ko to kuninong ningon ta kuninong kaniya to may kun ordinaryo nga pare nagbunyag nimo amang ka kay tinuod at panahon na yungit kay ko kunultian 13 anyos na akong istoryahan nga sakto dili na akong yungit ba dili na ka ko mga istorya managi ko kamo nag-estudyo mo pero ako
nakatutoy jud ko sa tudlo ug kumagko sa Dios. Pero wala ko nagsalig, wala ko nang hinambog kamo. Unsay na ninyo pero grabe na ninyo kinambog. Mabitaw nagiingon nga panahonaan ninyo kung magdungag mo kana bayang lata way lami kaunon kung hilapod makadaot. Panahonaan jud ninyo daan. Nga ako ang inyong gisalikway, ang inyong kitamay pure jud diri sa Dinagat Islands na tao. Sa sabakan pa ko sa inahan ang tawag ni Divine Master Bin Idirect Senior kaniadto sa kuwa higante. Nan karon pakahimugso na nako motoginan akong ginikanan sa una nina sinanik si tatay ni Divine Master Bin Idirect Senior kaniadto. Do day ang pingin ninyong bata kay magamit na ko na pibila ka mga adlaw tungod kay kanang bata one of the great hero. Samantalang si Divine Master Bin Idirect Senior gitawag niyo local hero sa probinsya sa Dinagat Islands. Hilas-hilas lang mo. Wa gyud mi nakatunan. Graduhan man tanan mo pigiri yung mga grado inyong gitamakan. Busis kadakuan sa PBMI Growinyan. Sayang kayo. Nangari mo diri sa Dinagat Islands pero hopeless. Inyong mga grado inyong gitamakan kay wala mo nakasabot. Ang Dios nagandam og luna sala yung dapit sa silangan likimbuyan sa daw kang higanting babaeng bukid ug lalaking bukid. Kini Dinagat Island yung giandam nga luna para sa iyang mga katawan. Apan unsay nahitabo diri sa Dinagat. Kumusta naman kamo karon? Nalimot na kamo sa gipamulo ni Divine Master Bin Idirect Senior kaniadto. Basin niya pag-abot sa panahon, masilaw kamo sa tinaging tisam sa lapi. Nasilaw jud mo. Kay kwarta na ganis kutan gani, magpamimbro mo dayon. Nang karon asa naman ang gipamulo ni Divine Master Bin Idirect Senior kaniadto. Okay lang kung kamo mag-estudyo, magtuon, basta yung sudlan nga grupo kapunungan, dili lang membro o dili sa naka-registered sa Exchange Commission, oras kung kamo mosulod sa naka-register sa Exchange Commission, dili o dili na dyan ako manggilabot nga na kanino. Kung nakatimaan mo si minsay kanito, mismo ako dili ako makatabang sa akong pamilya. Kaya nga naman, dili man siya may manghukom, kung dili ako karon man istorya kaninyo, ako ang manghukom, kaya ako ang 4-star General Hospital Investigator. Pagabot sa panahon, ang tulo karabin makita agin yun na. Si Divine Master Bin Idirect Senior, si Master King of all Kings, Master Bin Borek Jr., si Divine Grand Master, Master Bin Madonic Universe, ug ako. Balik kaming upat. Katawan na no? Ayaw sa mapagtuo. Ana sa administration building. Ibutang diha ang mga tao nga naluwas ug ang mga taong dili maluwas ug ang tao nga makaabot sa kinabuhingdayan nga wala katapos sa katong gitawag 10,000. Ana na ang mga tao diya ang iyong ulo ug agtang iyong ibangga-bangga sa pader magmahay mo o magbasol. Ngano man nga nagpabilin mako sa kapunungan nga wala man di ko nasulat sa libro nga puti. Nagbinuutan pa ko apan ngano wala man ko naluwas dito tungod kay ngano wa man mo nag-estudyo. Mo nagiingon ni Divine Master Bin Idirect Senior kanadto. Dili ako ang naghimo sa inyong kalawasan, kundi kamo ang naghimo sa inyong kalawasan. Mo tiningon sa kanadto. Kung kamo akong tao, bisan ato pa kamo sa kalapukan, kuhaon jud ko kamo kay kamo akong tao. Apan kung kamo dili akong tao, bisan unsa ninyo kadikit, sulod diri sa nga punungan, mo gawas ra gyapon kamo kay kamo dili man akong tao. Katiman mo ato kanadto nga si Divine Master Bin Idirect Senior kanadto ang lugaw yang gikomot. Pilihan na bang kalugas nga nagpabiling siyang palad nito panahon na. Kaya kasagaran gani halos yung pamilya gani wala gani niya nito. Nga naman nga wala man ito. Kaya nagmaterial naman sad, materialistic man sa kayang mga pamilya. Pero sa bagay yung mga pamilya magiga po ka sila sa kuya. Kaya nga naman ako man ang agianan. Sila swerte sila kay nagtubo sa mayo nga kahimtang, nagtubo nga na serbisyo na iniatiman nila. Ako, nagtubo ko nga walang-wala. Nagtubo ko nga uhaw sa pagmahal sa amahan. Nagtubo ko nga giairan. Nagtubo ko nga gitamay. Nagtubo ko nga gibay o nagtubo ko nga gikastigo. Samantalang ang makaliwat sa Maykliyo, ang mga royal blood, first family, kanang gitawag special missioner, nagtubo sila nga hamugaway ba ilang kinabuhi. Pero ako, wala sad ko na nakuan. Kaya nga naman, dili man lagi, lahi-lahi man lagi tao papel. Managkaingon nga, kung nakatiman mo kanito, kung nag-ingon,
bagong dinagat. Di ba ang dinagat kaniya ito? Halos nabalik ta sa pagkalungsod. Kaya bago man dinagat, lahi naman ang ipasulod diri sa Dinagat Islands. Kung nakatimaan mo, kada ikliyo, laylay ka silang papel. Ug laylay silang misyon. O kini mga release mo usab gyapon, laylay papel. Apan ang pangutana, kamo mga release, kumusta naman kamo karon? Unsa naman yung nahimo sa kapunungan? Sayang kayo. Pero dili po tanang release ha. Kasagaran sa inyo ha, mas maya pa wala mo butang ikamot. Tapulan ba? Nagsalig mo pa nga sa mga tao. Demanding ba kayo mo sa mga tao na katiman ninyo? Pero sa bagay, dili sa tanang panahon. Muna'y ginaingon lagi kaniadto nga pag-abot sa pahukmanan, ako mismo akong pamilya, dili ako makaluwas. Muna ako karon ang saong taman, ang mamamay akong papel. Papel man yun ako ni. Managiingon nga sa bagay, kanya-kanya mata sayang gano'n. Gitawag mong special missioner. Kamuta na ang iwag, udanag sa mga tao. Pero unsay gihimo niyo karon kasagaran mga bisyoso. Release igsoon kuno nga pero nang giunay, moramog mga baboy. Yak, luod kaayo. Katimaan mo sa una, si Master King Apollo Kings, isa sa iyang kaban sa New World Spiritual Division, nagustuhan si Madam Gwen Ngigson, pero si Master ato wala kaya nga naman iyang proseso ngigsoon. Mo to nga wala jud to sila nakuan. Pero ang uban ni release ko no, pero nagunay-unay mo na release nga igsoon ba to igsoon? Silas lang mo. Gigamit lang yung releasean. Wa jud niya nasabti ang release di ay special missioner. Ako sa bagay yano ra mong ko kay di ko nila. Ilado ko nga patotoo. Yagit ko. Huga akong pagkatao. Kung yung tanawon, he looks like a rag. Apan katimaan mo, ang isa kalamisa ng iyong kananan, kung dili ka na tungod sa trapo, dili ka na mahinlo. Muna nahinlo ka na iyong kananan, ang bisan asa mo sa iyong opisina, kung dili tungod sa trapo, dili ka na mahinlo. Busa ang trapo, ayaw din ninyo, basta-basta i-lockdown ang trapo. Kaya dili ka mo mahinlo, kung dili tungod sa trapo. Tanan, opisina, bisan asa mo sa kalibutan, kung dili mo magamit ang trapo, dili dyan na mahinlo ang inyong lingkuranan. Inyong mga sopa, inyong mga salasit, inyong mga divider, kung dili tungod sa trapo. Muna ang trapo, ayun niyo basta-basta i-lockdown. Kaya ako karon sama ako sa trapo, kung ninyong makita, hugaw, akong figura, akong pamiste, mansahon, busloton, yagit nga pagkatao, sama sa trapo. Pero hunahunaan niyo ang trapo. Kung dili tungod na ako, dili mahinlo. Karon, kinsay ni barog o kinsay ni laban sa kapunungan nga PBMI o sa Association sa Robinyan International. Ang mga kadagkuan ba sa kapunungan sa PBMI, ang mga kadagkuan ba sa Robinyan o si Jimmy Banilla Limpot ang nibarog o nilaban sa tibok kalibutan, nigasto ko sarili na kong kwarta. Nagpost ko sa Facebook, nagpost ko sa YouTube, sarili na kong kwarta. Pero gikaya na ko, wala ko nangayo sa mga tao. Pero ka na mga gwapong mga parte, mga first 13, mga first 24, halos dili mo ko silang sarili nga bulsa. Kana inyuha mo yuta na ning posisyon. Kamo man yuta di dapat mo pasabot mo paila sa tibok kalibutan nga Dios si Robinigo. Paninsaon kamo kung sa iyong gihimo. Nagpasinaw ra mo sa bangko sa inyong lubok. Grabe pa niya ka-demanding. Ang sa isulti ni Divine Master Robin Ibig kanina to. Kung kamo muraon, kung sa idulot kaninyo, mora apan kamo, grabe ka-demanding sa pagkaon. Hayahay kayo. Pero kumusta naman karon si Master King of all Kings, Master Bimboray Jr. Sa kadugay nga panahon nga siya nagtago-tago, sa kada ka miyembros ka nga sa PBMI, nga nahantol karon siya nagtago-tago ng gyapon, nga wala man yun nataga-i, o panahon nga inyo siyang magawas. Nga naman, tungol kay kamo mismo, dili mo unity, kanya-kanya kamo, wa magun niya nasabti ng kitawag ko, Philippine Benevolent Missionary Association Incorporated, naghuga-huga mas kapunungan. Sayang kayo, gitagaan mo sa iyong pisto. Giharang kamo, isip usa ka haligyo pilar sa kapunungan apan unsay natabo inyo rang gisayangan ang pagsalig sa Dios nga nakanang. Pero sa bagay nagtuo magud mo nga walay maningil sa sayop mo. Mabitaw giingon kitang tanan mga estudyante kita katanan sa kalibutan atong gipuy-an ang kalibutan nga atong batangan. Mo nang balikon ko mingon jud atong magtutudlo. Okay class, finish or not finish, please pass your paper. Karon ako may problema. Bisan gi-terminate nako,
sa Robinyan International mga problema kaya nga naman nakasubmit naman ko ni Divine Grandmaster Master Bumbura First o nakasubmit na sad ko kang Master King of all Kings Master Bumbura Junior kaniadtong December 22 adlaw galon sa alas 5:30 sa hapon sa Palace Israel 2008 isa to pa dili jud ko koloron pure jud ko kamusta na lang karon tanan magkita-kita ra gyapon ta managingon nga ayaw ka mo pagsalig e dili sa tanang panahon managingon dili padayon ang inyong pagmalipayon dili dayon ug ang inyo sa kasakit dili sa dayon pa managingon kaniya ni Divine Master Bill Iberitisir kaniya to ang tinuray na tong membros kung kapulong sa PBB katong mga tao nga punos kay balo taas ug nakatunan siyang kaugalingon nga pwede na makaon o pwede sa dili makaon daghang salamat po mayong pista dili sa Metro San Jose di nakakailas lang po sa lang ug wisdom sa mga tiyang disibo kalibutan mayong buntag na tawag sa Amerika